Niiningtak na mga kaigsunan atong padayunon ang atong pagtuon nga na sentro sa ampo ni David nga nagkanayon, "Search my heart, O God." Nooning siri mga kaigsunan, mga kaigalahan, ang akong kasaysayan himaya alang sa Ginoo. Dili lamang sa kasaysayan ni David, apan sa matag-usa nato nga mga kasaysayan o mga sugilanon kung kita lamang magpagamit diha sa iyang buluhaton. Si David nagsulat sa Salmo 139, 23 hangtod sa 24, ang iyang pag-ampo nagkanayon, "Susiha ako, O Diyos, og hibalui ang akong kasing-kasing. Sulayi ako, og hibalui ang akong mga hunahuna. Og tan-awa kung kanako aduna bay dalan sa pagkadautan, og manduwi ako sa dalan nga walay katapusan." Mga hinigugma kung makaigsunan, ang Salmo ni David sa 139, makaigsunan, nagasugod sa pag-ila ni David nga ang Ginoo nagasusi sa iyang kasing-kasing. Sa matag-usa nato kasing-kasing mga minahal ko nga makaigsunan, ang Dios nahibalo ug iya nasairan ang kinauyukan atong handom sa atong kinabuhi. The Lord knows everything, my dear brothers and sisters. Nailhan ni David nga diha sa Dios walay natago sa iyang kinabuhi, walay nalilong sa Dios. Og si David nag-ila niini og ingon siya, "Bisan asa ako maadto, bisan asang dapit ang padulungan, ang Ginoo anaa nagapakig-uban og nailhan niya ang akong mga tinutuyo." Nining takna sa kabuntago nining adlong igpapaulay, mga minahal ko nga mga paglaom. Sama kang David, ang akong kasaysayan, ang akong sugilanon, nagapaila sa mga paggiya sa Ginoo, nagapadayag sa mga makahibulungan nga mga bagay sa paggiya sa Ginoo sa akong kinabuhi. Ug magaingon ako, God has been so good to me. And I believe you can say the same experience, mga pinalangga ko nga mga tagpaminaw, mga kapaglaon. Although I believe in God's foreknowledge, I don't believe in predestination. Usahay mag-ingon kita sa atong mga pangunauna o siltian, ang Ginoo mo'y nagabuot sa tanan nato sa lakang sa atong kinabuhi. Akong balikon, ako nagatuo nga ang Dios, ang atong Ginoo nahibalo sa ugma nga mga butang nga moabot, apan dili tanan niya nga gusto mahitabo sa atong kinabuhi, kaya na po kita mga pagpili, mga hinigugma ko nga mga kaigsuonan. Ngani ang atong mga sugilanon mahimo lamang nga kahimayaan sa Ginoo kung kita musunod sa iyang kabubuton. Kay kung kita musupak ang Dios, dili mahimaya sa atong kinabuhi. So nining takna sa atong pagtuon, akong subayon sa hamubo ang akong sugilanon sa akong kinabuhi sa pagpaila kanatong tanan, ilabi na nga akong gidawat nga ang Ginoo may paggiya sa akong kasaysayan, sa akong sugilanon, inubanan sa akong pag-uyon sa iyang kabubuton. If I have to relive my younger years, mga kaigsunan, I would like to go through the same life. Ako nagtubo nga malipayon ang akong childhood years. Although makaingon ako, there's nothing spectacular. Walay maingon nato tung malagsaon, walay mga kahibulungan nga kabahin sa akong kasaysayan. Apan ang ako mismo nga existence, ang ako mismo nga kinabuhi is a miracle, milagro sa kasaysayan, sa paggiya sa Ginoo kanako o kanatong tanan. Ako nagtubo sa usa ka ordinaryong panimalay in the rural area. Farm life, no stress, pag-uma, ang imong paningwa nga makakaon lang ka, sayo matulog, kagabihon, sayo magmata sa kabuntagon, sa pagtrabaho sa kauban. I enjoy the life. Swimming in the pond, chasing birds, grazing sa mga mananap, nagpasabsab sa mga mananap,
kanding, kabaw, o baka, a typical, ordinary life of a boy raised in the farm. However, ang akong ginikanan, ang among ginikanan na ay gugma, nga kami mapatungha. Ang akong lolo mag-ingon, nga ayaw na ipa-eskwela. Sinunoy, dili na siya mutabang sa basakan, sa uma, mutabang og daro, mutabang og tanom. Apan ang akong amahan nga usa ka literature evangelist, may panglantaw, may vision, gigiyan sa Ginoo nga kami ipatungha sa tulunghaan nga Adventista. Although sa akong elementary years, mga kaigsuonan, layo ang tulunghaan gikan sa among baryo. Apan Domingo pa sa hapon, kami mubaklay paingon sa usa ka baryo nga tua ang tulunghaan sa Adventista. Pagkabiyernes sa hapon, uli na pod mi sa among baryo. We were raised in a very traditional Adventist community. Although, nga kanang komunidad, originally, dili na mga Adventista. Apan sila na converter sa pagka-Adventista. So, ang among mga katigulangan, mga opisyalis sa iglesia, matuto kami in a very traditional Adventist community. Although sometimes, dili haom sa theological understanding, ilabi na sa kaluwasan. Kay nagtubo sad ko, nga gitudluan mi, nga ang kaluwasan, maangkon sa usa ka tawo, pinaagi sa pagbantay sa sugo. But then, even though dili ka na haom sa biblical understanding, gipatubo kami in a very traditional conservative Adventist family. Paghuman ako og elementary, gipadala ako sa akong ginikanan ngadto sa tulunghaan, high school sa West Visayan Academy. Ako eldest, nga niyang uban ako nga mga igsoon na bilin pa sa elementary school, nagpuyo ako sa dormitory. Dili masayon ang kinabuhi sa dormitory kay medyo kabos man sa paghinapi. Self-cook ka, ug unya ang imong mga himan, pangkatulog, pang-eskwela, murag kabos gamay. Apan pinaagi sa paggiya sa Ginoo, dili na babag. And so, pag-abot na ko og third year or second year, third year, nibalhin mi sa pagpuyo duol sa academy. And life became better. Ang kinabuhi sa academy exposed me to what is an Adventist leader or young youth leader. I was trained to do vacation Bible school, Bible study, and visitation. Bisan pa ni antong panahon, dili pa naumol gayud sa akong pangunahuna nga ako mahimong usa ka ministro. Ang tulunghaan Adventista naghatag kanako og konsepto nga ang usa ka anak sa Dios kinahanglan nga isa ka misyonaryo sa iyang buluhaton. And so, part of the formation sa akong espiritual ng pagkinabuhi, akong nakuha sa academy. Pag-abot na mga kaigsunan sa college, ang akong amahan nagingon, adto ka sa Mountain View College. Ingon ako, asa mo po na? Iyon sa kawamahan, dito sa Halayong Dapit sa Mindanao. Or magpili ka, dinhi, kay ngatong panahon na, 1982 makaigsunan, maupod ang pag-open sa Central Philippine Adventist College. I was given a scholarship, half scholarship, if I'm not mistaken, pero deep in me, ana po'y panghunahuna sa adventure. Iyon ako, I'll go to Mindanao. My college years, mga minahal ko mga kaigsunan, was a turning point in my life. Kaya dili pa ko decided kaniadto during my high school time kung unsa gayud ako kuhaon nga kurso. And so my father said, kung maadto ka sa MVC, kinahanglan magkuha ka sa pagkapastor kay ikaw gidedicate sa Ginoo. Gidedicate na mo sa Ginoo nga mahimong usa ka missionary. I did not give that a serious thought, mga kapaglaom. But I would say,
ang pag-anhin ako sa tulunghaan sa Mountain View College was a great turning point in my life. It gave me direction and it defined my sense of purpose. Apan dili masayon, mga minahal kong makaigsunan. Pag-abot na ko din sa Mountain View College, it was a totally different community for me. Dagan og tao, ug unya lahi-lahi ang mga sinultian, may Cebuano, Ilonggo, Tagalog. And so, murag na cultural shock ko. Og labi pa nga kinahanglan mo atong cafeteria, kinahanglan na kay parang routine sa imong kinabuhi every day. But I adapted to that very quickly. Apan usa sa higayon nga dili na ko malimtan nga makaingon ko, I almost did not finish a semester. Kay panahon na nga pang-exam, wa man ko kabalo nga magkuha kag exam pass. And so, when I tried, wala pa man ko makabayad tanan sa akong financial obligation hangtod niya ng panahon na. And so, wala akong natagaan o exam pass. I was very discouraged. I was thinking, or really, I made up my mind. Ngayon ako, muulit ako, kay this is not the school for me. Apan, even in my discouragement, wa man ko'y mahimo. Ingon sa akong amahan, wa man kay kwarta ipauli, ipliti, kay layo ra bang Iloilo, gikan sa Mindanao. Pabilin lang ka dinhi, pailob lang ka. And so even though I cried, I was disappointed, I was so discouraged, I cannot do anything. And so I stayed. But God was so good. God was so good. Murag dili masabot nga bisan pa sa mga discouragement. Nakapabilin ko makaisunan. And I stayed 5 years sa Mountain View College sa paghuman sa kurso nga AB Theology. Although kini mga katuigan, mga challenging years, kalisdanan, mga obstacles, apan magaingon ako nga altogether it was a real blessing. Kaya nga naman, dinipod sa mga kasinatian ako sa kolehiyo na umol ako personality to become patient, mapailubon, to endure, magantos, o magsunod, o magpaabot sa paggiya sa Ginoo. And to tell you, mga kapaglaom, ang akong mga katuigan sa Mountain View College were years of excitement, were years of joy and happiness and demonstration of God's leadings in my life. My college days, my college years were the most exciting years of my life. Pastor Adiel's introduction said that we were together in this institution, sa Mountain View College, when we were studying. Mga kaigsuunan, after college, I was not confident. Murag wala ko'y kadasig, wala ko'y kaisog sa pag-report to work sa field, sa distrito. Kaya nga naman, naguna-una ko nga ako may daghan pag mga kakulangon, much more nga ang akong personality a little bit reserved. And wala ko'y gitawag nga that commanding, strong personality to really become a pastor. And so, there were times sa akong kasinatian sa ministry that I feel discouraged. One time, I was requested by my senior pastor to visit a place to settle an issue na usa ka church elder nga sugo kaayo. And so, akong gibisitaan, o dito na napita, dili ko niya pasakon sa ilang panimalay. Sayo sa buntag, anak ko dito, kay suko siya kayo. Hangtod, mag-alas 11 na lang. It was not until finally that his daughter naghangyo sa iya nga ako pasakaon sa iyang panimalay so that I can explain my purpose. Yes, mga kaigsuunan, my early years in the ministry were challenging, of course.
But I praise God nga sa iyang paggiya, ako nakasurvive sa mga obstacles in life. And I'd like to mention a few nga nahimong kabahin sa early part of my ministry sa akong mga supervising ministers. Sila ni Pastor Bacos, Pastor Hesta, and the late Pastor Dumpasan, Pastor Fondevilla, Pastor Galarpe, and all my friends, and also the late Pastor Pagunsan. Nahimo silang mga akong mga spiritual mentors in the field of the ministry. Apan mga minahal ko mga kaigsunan, ang pagministeryo, dili lamang challenging in the part sa trabaho, sa pagkaginikanan. There are challenges in the ministry. And so when I was a young pastor, everything was fine, wala pa yung mga kabataan. But when children came to our family, I have to make a decision. I was working that time sa Literature Ministry Seminary, sa South Philippine Union Conference, when there was a call for me to become a publishing director. Our children, gagmay pa, 1, 2, 3, 4, sunod. Ang usa, mga 4 years old, ang usa 3, ang usa 2, another one, 1 year old. And so I was thinking, if I will go into the ministry, the publishing ministry, that early years of, sayo, sa pangidaron sa ako mga anak, they will be left behind. And so there was another call for me to be a teacher. And so, sa giya, sa Ginoo sa among pag-ampo, among gitubag ang call to join South Philippine Adventist College. And for 4 years, dito ang among ministry while the children were growing up. And it took 4 years until nagbalhin kami, mga kaigsunan, sa AIAS, Adventist International Institute of Advanced Study. For 17 years, we were with the family. 17 years in the teaching ministry at the seminary. And in 2022, there was a call for us to join Mountain View College. Ang pag-ani sa MVC, dili masayon. It was not a difficult decision actually, but the process was not easy. Medyo nadugoyan ako na-release. Apan, the part that made for me an easy decision, mao ang paghuna-huna nga kinahanglan I will serve back my alma mater. And to think that the Lord has been so good to our family. Now, 3 years had passed. And I'm grateful to the Lord for giving me the opportunity to serve Mountain View College. As what I have said, mga minahal ko, nga mga kaigsunan, I have no story, spectacular story, dramatic story to share in my life. But I would like to assure you that in every detail sa akong kinabuhi, kana nga kasaysayan sa paggiya sa Ginoo. May mga panghitabo when we had many difficulties financially, but the Lord helped us survive. May mga panghitabo that there were health issues and health challenges sa among panimalay. But God was so good. He saw us through. Gigiyan kami sa Ginoo. Gigiyan kami sa Ginoo nga makasurvive sa mga daghan nga mga pagsulay sa kinabuhi. One particular challenge that came to us was during the pandemic. Sa panahon sa pandemic, mga minahal ko, makaigsunan, as a pastor, we became more busy. Kaya pwede ka magministeryo to many parts of the world at different times. Kaya nakalaylay mang time zone. So wali ka diri, wali dito, the next day, Sunday, Saturday, almost every day, kaya na ay mga worship online. One time, we were together. Taran kami na sa Panimalay sa panahon sa COVID. But one time, ang akong usa ka anak nga babae,
nagreklamo that she was not feeling well. Dili maayo ang iyang paminaw. Medyo hilantan siya for 3 days. Ako siyang water therapy, massage. But wala gyapon. Nag-feel better. Another 3 days and more than 1 week passed already. Ingon sa akong eldest, nga usa ka medical doctor, kinahanglan daddy, atong dalon akong manghod sa hospital. But I said, I have an appointment. That was Sabbath. Sabbath. I have an appointment to preach the time. And so ilan lang gidala sa hospital. Apan makaigsunan, what I thought to be a simple medical check-up turned out nga naimong usa ka complicated health issue alang sa akong anak. And with that, taking into consideration nga COVID situation, ang hospital bills reach more than 500,000. But that is not the point, mga kaigsunan. During sa iyang hospitalization, may mga punto nga nagingon ang doktor nga maybe this is a very critical situation. Laboratory test cannot confirm kung unsa gayud ang sakit. Apaingon sa mga physicians nga nag-attend sa iya, nga nagatiman sa iya, it could either be cancer or tuberculosis. And with that, we were so discouraged. We were so afraid that our daughter will be in a very serious medical condition. And so we prayed aloud, nag-ampo mi, mga kaisunan, naghangyo sa Ginoo, nga salbaron ang among anak. To make the long story short, God was so good. Even sa mga obstacles, even though sa mga difficulties, o bisan pa sa iyang post-confinement treatment, was not very easy, apan she survived. And that made a great factor sa akong decision to accept the call here at Mountain View College. Mga minahal ko, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, o mga kapaglaom. Like David, our lives could be a glory to God kung atong itugyan kaniya. Akong balikon, dili tanan kita tingali, may sama kang David nga kasaysayan. Dili tingali, daghan ka nato, may mga dramatic experience sa atong kinabuhi. But just the same, nga kon kita mag-ampo, nga susihon sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, we will give glory to Him. Sa katapusan nga bahin sa kasaysayan ni David, dinhi sa Salmo 139:19, nag-abot sa panghuna-huna ni David, akong basahon, sa pagkabatuod gayud imong pagapatyon ang taong dautan o Dios. Busa palayo kamo kanako, kamo mga tao nga giuhaw sa dugo. Si David, mga kaigsuunan, sa iyang pag-ila sa paggiya sa Ginoo, wala siya ma-exempted sa paguna-una og dautan alang sa iyang mga uban katawhan nga naghandom sa iyang kinabuhi, nga naghandom sa pag-persecute kaniya. Kung imo ang subayon sa pagpadayon sa kasaysayan ni David, sa iyang pagpaila sa paggiya sa Ginoo sa iya, nagabot sa iyang pangunahuna ang kasilag, ang kasuko sa alang sa mga tao nga naghingabot, nagpersecute o naglupig kaniya. Apan diyan ang pangunahuna nibalik sa kang David ang pag-amgo nga ang Ginoo mao gayud ang makagagahom nga magagiya kaniya. Bisan pa nga mag-ampo si David nga ang iyang kasuko, ang iyang kasilag, ang iyang pagdumot nawala diha kaniya. Mga minahal ko, mga kaigsuonan, mga kapaglaom, sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, bisan pa man kita magaingon nga ang atong sugilanon makahimaya sa Ginoo. Mag-abot ang mga pagsulay, mga discouragements, o bisan pa magitawag nato disappointments, o bisan pa ang mga kasilag, ang mga kasuko. We will become hateful. We will become
vengeful, murag labi na sa mga tao gihuna-una nato nga nagahandom sa atong kapakyasan, nagahandom sa atong kalaglagan. Mag-abot ang panahon sa atong pangunahuna that we will be full of hate and resentment. Apan nag-abot sa pagbalik sa pangunahuna ni David nga siya mismo anaapoy mga kalayhon o dapat niya itugyan ang iyang kinabuhi sa Ginoo. Ngani si David nakaamgo. Ang katapusan ng mga bersikulo sa Salmo 139, 23 o 24 o sa kapag-ampo ni David sa iyang pag-amgo nga kuhaon diya sa Ginoo ang kasilag sa iyang kasing-kasing nga kini pulihan sa gugma sa dalan sa pagmatarong. Baliko nako ang giingon ni David sa iyang pag-ampo, susiha ako o Dios o hibalui ang akong kasing-kasing. Sulayi ako og hibalui ang akong mga hunahuna og tan-awa kung kanako aduna pay dalan sa pagadautan og manduay ako sa dalan nga walay katapusan. Minahal ko ang mga kaigsuonan, mga kapaglaom. Sama kang David, ang atong mga kinabuhi ginagiyahan sa Ginoo kung atong itugot nga siya magadumala sa atong mga kinabuhi. Gani akong ginaampo nining takna sa kamuntagon nga bisan unsa man ang atong mga sugilanon, bisan unsa man ang atong kasaysayan sa atong kinabuhi, ang atong pag-ampo nga kini mahimaya sa Ginoo. May mga dramatic, spectacular story or amazing story o wala man, just the same sa pareha ang atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Unique as it is, ang atong sugilanon mahimong himaya sa Ginoo kung kita mag-aampo sama kang David nga kanayon. Susiha Ginoo ang akong kasing-kasing og tan-awa kung naabay mga butang nga dautan nga akong paghandom og giyaya ko sa dalan nga walay katapusan, ang dalan sa pagkamatarong, ang dalan sa kaluwasan. Akong ipanghinaot nga atong hamubo nga pagtuon nining takna sa adlong ipapalay nakahatag kanato og kadasig nga bisan kinsa kita, unsa kita ang atong sugilanon alang kani sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Malipay ang adlaw ipapahulay o ang Dios magapanalangin kanatong tanan.